Moabot ang panahon nga ato ang Dios doon na sa gikatagda nga kaugalingon niya nga adlaw. So sa Biblia, mga higala, mga igsuon, basta mo nag-adlaw sa Dios o adlaw sa Ginoo, mao na lang panahona sa iyahang paghukom nganhi kanato, mga higala, mga igsuon. Sumala sa magtutuon sa Biblia, doon na lamay upat ka mga kapanahunan ang natala diya sa Biblia. Ang panahon sa patriarka o panahon sa wala pa ang kasubuan, ikadua panahon sa kasubuan, o ikatulo panahon sa grasya, o ikaupat panahon sa gingharian. Niining upat ka mga kapanahunan, kini nasulod ni siya sa milabay eternidad o sa eternidad na walay katapusan. Ang panahon or dispensation sa patriarka o sa wala pa ang kasubuan, di ka na kang Adam, Abel, Enosh, Enoch, Noah, Moses. Kanang mga panahon na sa pangapatriarka o mga ikalang mga igsoon sa panahon sa wala pa ang kasubuan. Gikan sa Genesis Kapitulo 1 ngadto sa Exodo Kapitulo 19. Apan pag-abot sa Exodo Kapitulo 20 ngadto sa katapusan sa Zacarias o entrada sa Kapitulo 1 sa Mateo, mao na ang panahon sa kasubuan. Higala igsoon, taas kayo ka nga panahon, pero sa panganak sa atong Ginoo, mao na siya ay pagsugod sa ikatulong nga panahon nga mao ang panahon sa grasya o panahon sa iglesia. Gikan ni siya sa Mateo Kapitulo 1 hangtod ni siya mga higala, mga igsoon sa bugna Kapitulo 18.